Yan na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Lalaki na ospital human kalit nga mihigda at tubangan sa usa ka sakyanan nga mihunong sa traffic light sa Davao City ug nalatayan sa maong sakyanan. Truck nga gingong nawad-an og kontrol, nabanggaan ang 5 kasakyanan sa Alubihid, Misamis Oriental. Driver sa truck patay. 3 ka individual ug usa ka binuhing hayop nga napaakan og iro sa Barangay Dalyaw sa Davao City nagpositibo sa rabies. Pagpanakop sa mga latagaw nga iro gipakusgan. Gatos ka pulis sa General Santos City nga posibleng magsilbi isip Special Electoral Board sa BARM gipaubos sa inspeksyon. Og modernong pasilidad sa Balingwan Port sa Misamis Oriental, dakong tabang sa paglambo sa turismo ug ekonomiya sa probinsya. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.